guys, mo ang adlaw nitong tanan. Dari ko dari ila plurami. Ayo mas plurami diha tos tagbilara pa check up. Ang iban si Lixie. Lixie. Baton, say hi. Here in the guys in the cellphone. Hi guys. Guys, also the guys watching you. Look at Daton. You say hi to the guys. Come here. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Dapat alian na niya. Kalipat mo yung pata ka sa kadua. Ang siliksi kay buaw na mas liksi. Yung kalit na magka buyag. Kaya imong idadagsi? 8. Halak ka. Pero mura na kagkadagahon hapit. Diyan ka mo baka ka maglabas pante. Ulog ko na. Nakakadaramay kuan. Karos liksi nga hapit ka madaga. Karamay ko si Zangnong. Baka na puti-puti. Maragap up. Bugais. Nga naman ko sa una. Pikas na rin. Ha? Dami na. Bugais na. Ha? Nga na ko sa una. Katong hapit ko madaga. Okay, bugay, tagkirit ng Dalton. Mura magkirit sa karnay. Mas bagyo. Tatirin na sa po ang dahil ang mga matatirin. Kasi Lixie mo ito na pilar. Bisan, see? What? The bisan. No, this is a sun. That is a Sun. map. No, it's not a map. The sun. Map! It's not a map. Sige bata. Oh, you mean? Go! No! Agay! Nanguslit! Agay nanguslit! Dalton, no! Oh, no! Let's go outside. We will see the flowers of your nanay Florby. Nanay? Nanay? We'll go to the garden. Hindi na pa yung mga parcel si Purami ng ginumbay ang nagana. Ha? Pariroris koan. TikTok, mga products. Mga naghang kaadyo. Halas ang tisimaan. Sa na pag-upload. Ito yung mga bisita. Si Lexi o si Aliana. Wato kunos bagdang. Nakuha sa pulis siya. Uy, ako ra. Ako ra makuha. No, Dalton ha. I will get some Aliana's tulips ha. You stay here. What's that diha? Dar. Dasa ka na eh. Ara kayo na. Pangita. Diha na mo. No, no, no. Don't go with me. Ilabog na yung bagsang daan. Sige, ilok-ilok. Ilabog day. Ilabog na. Ilabog. What's that? Alexi, what's that? Signay ha sa TV. Simba ko, ginoo ko ay paladyo ang taong. Jesus, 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 Jesus. Di man ka mahilin na og na bagjang. Hala. Di ba? Bagjang, dahos kuan. Dire! Siya na lagi kay mga suog ka ng dahos madri. Diya, mga madri. Muna ganahang Aliana. Di mahilin na. Oh, nang pataa. Pero sa pamanin mo undang ng duwa ah. Tagbot naman. Bye. Kano ni? Iwan ng pataa. Uray! Kaya sa pagkamaundang na ng duwa ah. Ngayon ganahan magagani baho man day. Kalipang man. Katong utas. Puang Dalton. Isang nai bagjangan. Lamok pud. Dah. Dalton slowly. Hilaki atau pilar. Ito tayo isang lula. Hugati with his hand. Hold knus imuhan. Ginoo ko. Hugati with his hand. Look, guys, my people. Ha? They come in the What? Hugati with his. My people in the ground here. What? Maganda tas bagdang tatiri. Sila to lagi kay mag-walking siya. Wala dugo ka ito maribuho ka rin ng dugada tatiri. Sa? Nakukadto maribuho ka rin ng dugada tatiri. Siyempre, nara makatalis siya. Dala dyan mo itong maribuhok. Gasto man itong mga tuta.
Dodo Kay- orang maribuhok tatire. Gatsu, katas tumuy. Mahalag pamiliti. Dumi hay kung ang kulire Ah, tatire. tatat. Ang kulire. Oh, what's that? Nagsuka pa ng puti tatire. Di lagi mo inom na ng juice. Yung kadaot na. Hold on. If we hold on together, I know our dreams. Uban pukos bagzang tatire. Ha? Uban pukos bagzang tatire. Kamu na ba? Kaya magkakabaran ito ng business sila sa Kosbuk. Kamang na ay. Bubu. Say tatire ay kung mamarubi tatire. Hi Mama Ruby. Ikaw? What happened to Mama Hi. cooking it? Hi to the guys. Hi guys, what happened to Mama cooking it? Cooknit. What happened to Mama cooking it? Oh. Oh, Mama cooking it. Sabi ko ka nang nai. Mama coconut. Mama coconut di ay. Mama coconut. Kay manaslang man ija ha. Happy ko coconut. Where's the daddy coconut? There's the daddy cooking it here. Ano? Where's the baby coconut? The baby. Where's the baby cooking it? Dalton. Kalau sa baka makamawag Bisaya. Agi mo eskwelahan English man. What's the Dalton. Dalton pag Bisaya na lagi. My butt. My back. What happened? My back is like a mosquito bite. What? My like a mosquito. Mosquito bite daw. Hala. Ngaut na. Teka muli maglita ka na yung mga mosquito. Tekan. No, the small house. What? The house cute. Where's the house? Tatire. Kanang maribuhok tatire. Do orang napalis yan ang maribuhok tatire. Ladyo lagi day kay tapas tumoy mo agay pagtagbinaran ang usa kay pagkag paraloon. Diyan mo labay kas madibuhok. Big bug house in the forest. There, see? The big bangkaw. We will go to the big bangkaw. Ano na kay gabi na? Hala ni kukuk. Let's go. Let's go home na. Kada wakwak. Nabay wakwak dari maglabay-labay ta. Oh, Justin. Mohol pipasanghan. Oh, Justin. Mo ni balik-balik ang datun lugar ah. Buntag, ari, hapon, ari. Ano ka ta big bagjang, see? The big bagjang. Laton? Hmm. Yes. Tatire. Tataot kong kuya. Tataot kong Yes. Mama Ruby di tatire. Na. Hi Mama Ruby. Sa pelain. Mama Dizin na ginino ko tatire. Hi Mama. Gina na rin mo nagsigbin. Di magnaog duwin di tatire. Asa? Magnaog duwin di tatire. Kinsa? Mama Ruby, Mama Dizin tatire. Anong diman-diman? Okay man mo uli tatire. Happy to bitaw. Birthday to tayo. Ulit to sila. Yes. Ah. Yes. Si Ate Ruby o si Ate Jijin. Mura kulog na ang duwindi. Yes, Aliana. Anong mura duwindi day? What's your feet hugging? What's your feet Tatire. hugging us in? Anong mura magnaw duwindi? Wa man mo uli tatire. Here. Sagdilaman. Your feet. The cute mo ng duwindi kay gamay man ah. Isa ka gamada ng duwin di tatire. Gamay, magkilaga. Isa yung itsura tatire. Taong gamay lagi. Padlekon tatire. Talinis ug danggan. Tatire. Talinis ug danggan. Ang kay talinis sa danggan tatire. Hag duwindi na. Talinis pag-uo. Mila hadlekon tatire. No, let's go home na. Kusumin ng mosquito. Sige na pong kup. This is a gun. Hay kung ang kulirik tatire. Sa pelain. Hay ang kulirik. Wala, di ka kabuwag na lang si kay mo. Tagot-tagot lagi na mo. Tatire. Sa? Gonna mommy's Hadla house. ko ng duwin di tatire. Wow, it's a big breakfast. Hugging us head. Okay. Holding ka saan lagi. Hold. I got the pen. Happy. Muna mata ah. Let's go home na. Kusumin ng mosquito Dalton. Kato. Dali. Let's go home na, let's go home. Dixie,
Mahal ko sa imong kamot. No! To go there. Sa? On the mountain. Tatiri. Nana is busy, look at. Nana is busy to, nagbisbis sa mga buwak. Nilakwan, Kau. Berton. Naong, Gerang kaju. Ada gumbuhat malbiri. Hala. Berton. Ikaw rin dali. Look at Dalton. Pick the... Look at, pick the mulberry. Oh, pick. No, that's the ripe. The other one. Dada. You see that? Wow, hala. Nahinog doha ka buok. Another one. See? Another black one. Wow, dag ka lagi ng imong mulberry dang. Sabi. Ipakain ni dito dang. Ipakain ni dito. Eat. Bibi. Eat the mulberry, eat. Gila mo naman pag doha ka buok. Tatiri. Nga nagang uday, waram ka di kustada ni day. Kaprami. Haladan. Agi mo mga prutas damas atubangan na gidang. Yung situ. Napay santun. Nagkukara po ko kanina kaprami. Ni nga masana nga akala ko nung tunakal nga prutas di ko nun sa atubangan. Ha? Mga batag mga tunakal na itong buwak itang ipang tigbas. Mga tukal ng gabi ilikte. Pulutan. Oh, lagi. Totoo ra mga. Tapos may beka na sa mga katrito. Alas lipsi na kuan na. Lalay po tayo kaprami. Natulik. Everyday harvest sa mulberry da. Cah kuya wa. Ikuha na dyan kuan dang puwa pa. Kaya ikaw naman na dyan arang halakan no. That's a ripe. Di pa nahinog. Puti pa. No. That's aslim na kaado. Awa. Aslim. This is not ripe, Dalton. Dapat sigilan. Okay, kana pwede na na. Pwede na. Terus bahay nung dagan. Hindi. Tata, hari. Hindi. Dari sana. Naman ko lagi. Kaya kainin mo nga. Yes, liman. Ako lagi. Oh, see? Sa'yo mo punta na day? Kapudo na kog eskwela balo pwede lurusog buhok ng sir. Ug kapudo na kog eskwela tatiri. Asa, uy! Hindi ka taga-grado. Pa eskwelahon pa ko tatiri. Di na, malain na sila. Kaya mong luruson. Upog zero. Mag-eskwela na karatog. Yung ma'am nga. Umisir nga, palila mang laba. Amang lurusog buhok kadugadan tatiri. Nga, may taas na buhok si Sir Day. Kiri kaman puti. Hala kaliksi, nakabulingit ka. No! Para sa mga eskwelahan. Yung nang ibuntaw. Nagbitatiri. Ate Linlin. Di, lagi maestro luruson day. Kay ma, di na ko dawatin inja tatiri. Di, kasuhan ka. Di na ko Mong luruson. di na pa eskwelahon tatiri. Kuan bakterya ni sa utok ba? Duharay kadungan ba nabuang ang matay. Ang samang kuha man na, karang may Sila na kaloyan pa sila. meningitis. Labite. Kaya na nalag. Labite. Tiglab. Isa ka batang, marumang. Nyaw. Haladang. Ngayon, ang tapagawa. Kaya nalas puti na. Tas dapasis lagi. Sino? Ano manis eh?
Kaya nagka-summer, daghan ni buwak. Yan na, mangloros man day maestro di ay. Tagpila na nga ng puti nga kaangdang, batur na dang. Ha? Kala pa na? Nas mga rose. Di ba pagkuhanin mo? Ha, isang link diha sa TikTok. Kalawas ko ni natin. Siguro? Lagi sila tagsana. Tigit mo! Agita ha? Ah! Bibi, I will give usa-usa ka buok. That is... Oh, get inside. Dua ko. Mga duko tatiri. Lagi Tagalog yung usa-usa paghuwat. Wait for me ha. Kasi rin ko ron. Yakult pa din yun, Yakult. This is Alaska Proteo. Diba tang sungkapan. Sige, panguling sa rip. Pain na po tatiri. Lagi Tagalog yung usa-usa. One only dito ha, one only. Kay, di magpalabi o daghan. Imo pa dali na asara. Kapay nga na tatiri. Palita na kag imo. Nagmanto kag tagbilaran tatiri. Lagi mo kumpara ko sa kwarta dito. Pag saan ni pag-apri tatiri. Hey! You need to shake first that, like that. Shake, shake, shake. Alright, shake. O, ano yung puti? Ako rin, abri. Yan na, shake, shake nga na. Ipo kay bawo. Dalo lang mo kay bugnawas, gawas. Bisa ni Sa lagi, kay mpap mo. That's your juice. apri sa Sige, man, yung bata ah. Wow, it says that it's strawberry. This is mine. tatiri. Lagi. On mine. Don't go outside, ha? You stay here in the room. Ati. If you want... Abe? Ati's woman din na zero grip. Isa na sa. Gimana mo? May batang suka mandi, ha? Si Kurong Kab. Fork. Put. Sorry. Stuck. The shoe is stuck. Baby. Nagkuha mo rin, eh. Nag-arte ka to. Gusto ko mga... Siwil-siwilog ka na mag-inang. Bataan, eh. Si Aliana o si Dalton, igagaw. Si Lexi o si Dalton, sana naman na sila. Igagaw mas porami o si Juan. Aisa. This is. Asa man ka mo amin, Lexi? Mo amin kang Dalton. Sa gamay pa. Bliss. Dalton, if you see Ate Lexi, give your hand. Kaya mo, Bliss. Bliss ko na, be. Ipa, Bliss. Mama! No! No! Ate Lexi will bless to you. Oh, okay. Practice. Fight. Just like that. If you see Ate Lexi walking in the street in the market, just put your hand to Ate Lexi. Bless Ate Lexi. Just like that. Gatang ilis na rin, makabalin sungag. Ang dalton, di ka mo siya. Ano na mo? Ay, kung mamarubin. Tanawa, Lexi ha, huwag magsusoksak sa mga kurente ha. Oh, ginaw ko mga bata. Kala ginaw katang nawang ito, mga katang nawang kaso. Ano ito magang naong na? Ang kasama naman. Lor, ka nagang naong. Lor, ito maglor. Ah, pero ito mo. Yes. Yes, Aisha. Bigas. Makapanawag. Aisa. Sa manghod. Sa buka. Why? Tagaan ko nung kag milyon ni Purami. Kung ganyang udto pakan. Di, masakyan sa motor. Hana-hana ni Za, masakay si Za. Asok kayo na pasok. Nagbata ko eh. Kaya nakalonis po. Tagaan kag $500,000.
Tagang kagpabaharan $1,000 baon ni mo. Hoy. Kaya na mag... Hindi na siguro sa exam otro. Exam gapon. Hindi na ko no? Sunod March. Ha? Nara may maka-score ba ng gabi? Guys, mo lagi. Guys, kung siya, agad ang kuhan, taas kung ito ng score. Agad ang IPP, 30. Pagdiluray mo na exam. Nga naman? Kalalo, laman. Your keeper's in the wrong way. You need to fix it now. Oh, pagamping mo. Oh. Balik yan. Muli lang gapon ng kalunis. Nahigog man lagi sa isang lula lagi. Nga, kasi yan na maglunes. Domingo day. Lunes. Lunes, dato miskwila na. Wala sila nasok dyan sila kami. Sila? Ama, lamig na tanaw mag-uniform na. Sila naman doon sila. Di ba Len? Di naman doon yung lupuan. Eskwela na itong tinadang? Lagi. Sa tulo pa? Di dua-dua. Sabi ko kuhan. Len, sila na doon mo. Ansa na sila yung mga grado na? Ngala. Mugan, eskwela na di ba sa private? Ansa nag-apat, diretso na na. Advance sa mga private na yun. Sarang ilagay mo po. Ah, what? Mommy. Alam mo sa kay. Bakit